A day in the life sa usa ka ba nga superhero nga nagdahong nga matagaan sa gitabangan? I just want to stick to it. I'm not going back. You want back up and then get me lunch? Oh, need help? Yeah. Halo espesyal laing adlaw laing video na sud. Sayo ka sa kabuntago ng snow di na yun mabangbang bayet. Arang baga na kayo mo nang gay nahinay na labong taon ko og pala. Para mag-agi na po rin taon niya mong karawahay di ring dapito. Kuya naman kay kamusturya bayet. Kasi naman kag Bitaw yets oy na nakit na ni panikyuran ako arang daghana pa kayo akong palahonon panabang Akong amo in taon grabe naghinulat gakutoy na daw iyang tiyon. Niya na ko nga agwanta lang sa tagamay kay di gyud basta-basta ning mga panghitabuo. Kay halos katangtango na in taon ning akong bukton bayet panabang Baga ang palahonon yate. Ana gyud na yets pero okay ra na at least walay bagyo og linog. Way bagyo og linog lagi pero naapoy tornado. Bitaw nindot maning snow pagsugod kay stitik kayo ba pero kadugayan sakit na kay sa ulo bayet. Grabe nakahasol delikaduhers pa gyud. Sumato paghuman ako dinuslak sa snow kay nahinay na lang po ko og padagan. Kay delikaduhers kay bayet basiro niyag magpadidit at pinakalit umulahos sa daplin. Og sa pagbaybay nako mintras nag-chill ride. Literal nga chill ride. Nakakita in taon ko og sakyanan nga ning pilit sa snow nga grabe ka lagit mo nang automatic grabe nako ka-abdik. Og pamati nako kailangan niya akong tabang. Syempre Pinoy gyud ta likas na matulungin. Matulungin bitaw nganong naman kay kamera lipay yung ka kay nana kay makontent. Dayon syempre abot ay super ingo. Pakitang gilas dayon. Flex dayon ang unsa ka kusga ng mga muscles ni Yeyet dayon. Kilala dayon oy. Ako na si Yeyet ang inyong lingkod, ang vlogger nga 75k followers ba. Sumoto ni atras ko gamay kay ako sang gisipat ba unsay mga diskarte ba. Dayon pagkabalo na ko, mao tong gituklo dayon ako dayon. It's just hard to get. There you go. Sumoto paglarga sa sakyanan kapanaid in taon ko kay basinog matagaan tag premyo ba. Wa man hinay magsignal. Bitaw yets binuwag ra na atua sa tinuod lami kay nasa feeling ka nang makatabang ka sa isig katao nimo ba. Gaan kay na sa pamati dahil mura na po kag superhero ana. Kalama! Sumoto paghuman atong ligtas sa salibutan baling sa taka-ordinaryo nga tawo nga nangamuhan sa usa ka banggiitang nurse. Kumpiyansa yet kanay mong amo mao na tinuod nga superhero in real life. Maong shoutout sa tanang healthcare workers dira hurot akong believe ninyo. Dahil sa pag-uli na mo na po'y naswertihan kay niagi na sa ninyong Yeyes kang vlogger nga 75k followers panabang Sumoto wala na po taga-duwa-duwa no kay gitabangan na lang po dayon nato kay mas lamay man ang mutabang. Samot ng pagkakita nako sa iya siya ra in town isa. Naglibog na in town siya unsaon niya pag-irog sa iyang kahimtang. Sumoto sa wanay langay pagipaspasan na labod ni Yeyet og pagresponde. Mura na gyud tag-rescuer og ate kaning style. Murag na man siguro kay plano mo dagan pagka barangay captain ba yet? Ano siya? Oh, need help? Yeah. Please make it. This is only like two-wheel. I think so. This is my first time taking this car out in the snow. I just got it. Mao gyud ni nakabikilan ni mga two-wheel nga sakyanan kay nag-abot na gali sa snow dali ra kay mo pilit. Parehas ani o mabaw ra kay snow wa na galison na dayon og kamas panabangi. I think it's only in the front. And maybe you can give a little acceleration. Di basta-basta ang English Yeyet say acceleration man. Try to here. You can move the wheel here because there's a little bit of snow here. Unsay a little bit garang baga may taw kay ana oy. Grabe pagkahalhal na gyud ato ani mura kailangan na gyud ta ni ma-exercise panabangi. Gipakitaan na yung signal nga wa diri wa didto oy. Thank you. You're welcome. Sumoto na naputay na tabangan no. Murag say na guro ni magtukot og tuwing business ane panabangi. Hey. Karon pa ni aging pulis yati.
Taba, polis? Wala. Karon pa ni agi. So mga to, grabe pagkaalhal na to, no? Pero okay ra kay daghan man tag natabangan karong adlaw. Mo nang kamodira, ampo gamping out.